Okay, so motorcycle barrier. So usa sa pinaka-issue karon nga nahitabo sa Pilipinas during the pandemic kay daghan kay mga tawo nga niangal about ani. And ako sad ginahan nako nga express ang akong opinion about ani. Kung maayo ba gid ni siya, makatabang ba gid ni siya, convenient ba gid ni siya sa mga tao and helping the transportation process or unsa man gani. So I'm gonna give my 3 good points nga naa ko karon, ganahan ako i-share sa inyo ha. And aside ana nasad ko disadvantages nga i-share ninyo. So atong i-set aside no ang thought nga maguba ang beauty sa usa ka motor. Ato i-set aside nga inigbutangan ang motorcycle barrier dra bati na kay tanaw na ko motor. No, ato sana i-set aside. Ato ta focus sa safety. Ato ta focus sa maprotektahan ta sa COVID. Since mao man na ang main point nga gipatuman sa atong officials para nato. So let's dig deeper about ana. Let's talk about it. So the first thought or the first good point about motorcycle barrier, it's the barrier or the divider between the rider and the passenger. It's really a good thing. Wa mo siguro yung negative na nga ganahan ang gobyerno maprotektahan ang usa ka rider sa COVID. Di pasabot ha nga ang pasahero COVID, ang driver na COVID. Ganahan sila nga na divider para ma-implement ang social distancing. But the problem here is dili man gud na stranger. Dili man gud ingon nga wala ka kaila sa kinsay mo gipasakayan ng motor. Kailam ko na nimo, ka-live-in na nimo, uyab na nimo, membro na sa pamilya. O una sa tanan, nagpuyo mo sa usa ka balay. Meaning to say, ani nga scenario nga ako yatod akong uyab dito sa iyang trabahoan, yabot ito, goodbye kiss, unsa man gani, trabaho siya dito, balay ko balay. At the end of the day, kuwaon ako siya dito, wa ko kibaw kinsa iyang halubilo, asymptomatic ba, simba ko lang, and balik sa balay. Inigabot sa balay, same thing, usual things. Tupad og tong ikagabi, magtakal, di ba? It's just so funny man gud. Katawanan lang gud kayo sa hunahunahon. Pero it's really a good thing sa mga motorcycle taxi magbutang og motorcycle barrier. It's because wala sila kaila sa mga pasahero nila. Nindot siya nga thought nga maprotektahan ang rider, maprotektahan sa ang passenger. But it should be a must nga kung i-implementa man ganini sa mga motorcycle taxi, dapat ang passenger mogamit yun og ilahang kaugaling helmet. Kaya it will defeat the purpose nga gamiton nila tong libre or universal nga helmet sa motorcycle taxi. Kaya wala kibaw kung nagamit na before or previously na COVID or symptomatic or unsa, nga musulod pagid ka, wala kibaw singtanon kay to or unsa, takdan ka, di ba? Another disadvantage here is the aerodynamics. I'm not really quite sure, please don't quote me on this, but this is what I've got. Ang IATF or kini mga officials yung implement ani did not consult any manufacturers, any professional riders, aerodynamics engineer. When we say not tested professionally, it means nga niagi gyud siya process, niagi gyud siya kanang formal procedures or unsa para ma-test nga safe gyud motorcycle barrier. And knowingly nga big manufacturers ni angal about ani nga ang pagbuta og motorcycle barrier is not safe and it's not designed sa usa ka motor. Why? Big factor is aerodynamics. Kay bisag hinay pagkapadagan sa imong motor sa highway, mahinay man ang makusog imong dagan sa highway. Kung imong kasugat kusog, kung imong kasugat dako, nanay gidala nga hangin. Lapas na nimo katong hangin nga mahabilik, mapalid, mahapak sa imong object o mahapak sa imong motor, na reaction imong object or imong motor, mawiggle ka, maunsa man gani, how much more nga na atong barrier. Ana sila nga okay ra na kay maalihan man sa imong likod, naaram na sa imong likod. Okay, let's say okay ra na. How about those motorcycle? For example, sports bike, katong mga motorcycle nga designed for tucking in position. So kung mag-tuck in ang driver na, katong barrier na, mulapaw ginani sa iyang likod. And there will be another air drag nga makapawiggle sa motor o sa man gani. So which is really a very bad effect sa usa ka individual. Nakadungog ko nga daghan ng mga nakakita pud ko, nabasahan ko nako nga daghan na disgrasya tungod aning motorcycle barrier. And di ta ganahan nga mo spread pa gyud no, managhan pa gyud sa atong nasod. So we don't really want that to happen any longer. So next point is
giprotektahan ta sa barrier from any human spitting liquid, no? Sa mga laway na mga lagpot. But the disadvantage here is redundant na magud siya. Kaya nga no, isip usa ka rider, magmask na siya, magbukot na siya, nya mag-helmet pa gyud with visor. Mean to say naka-PPE na siya kung baga, di ba? And might as well sa passenger pod. So kamong duha, covered na mong duha. Nya kaning barrier pa gyud, another redundant na kayo. Diba? Daghan na kay protection. Too much na. The last good point is the government is actually helping us out. Gitabangan ta magamit atong mga motor nga mahatod nato atong mga kauban sa balay from point A to point B and so on. The question here is, convenient ba gyud ka? Sakto ba gyud ni? Or di ba gyud ni siya hassle, di ba gyud ni siya gasto? They said nga dapat ka steel frame ni siyang barrier. That said, mugasto pa gyud ang rider. Mugasto pa gyud ang motorcycle owner. So another burden na pod ang kibaw ta mga Pilipino karon naglisod na. And di ta ganahan another lisod na pod nga situation moving on. So muna siya, is it really convenient? Is it really safe? Or hassle lang gyud siya sa mga motorista? So ganahan ko makadungog sa inyong thought, sa inyong ideas. Just comment those down below sa comment section. Adto ta magtigi kung yun ba mo or dili about aning motorcycle barrier. Before na ko i-end ang kaning video, I just want to thank those subscribers viewing on today. Welcome back. And sa mga dili pa subscriber ani nga channels, don't forget to hit subscribe sa ating YouTube channel, Sugbo Rider PH. You can also follow us on Facebook, Sugbo Rider PH. And always click the notification bell para ma-notify mo every video nga to i-upload. And that's it. Enjoy the rest of the day. Always take good care. Peace out.